Nalimbuwad ang usa ka tricycle sa daan N. Bacalso, Barangay Bulacau, sa dakbayan sa Talisay, human madas magiog auto. Ano ang report ni Femery Dumabo? Sa kuha nga video sa usa ka netizen nga si Chito de la Cuesta, nalimbuwad na kining tricycle. Pasado alas 2 nitong Abril 1, Martes sa hapon. Nakababag kini sa tunga sa daan sa N. Bacalso, habig sa Barangay Bulacau sa dakbayan sa Talisay. Makita usab sa video nga migawa sa natumbang tricycle ang pasahirong babae. Sa pakisusi sa Talisay City Traffic Police ug City Toda, nagsubay sa outer lane ang maong nalimbuwad nga tricycle padung sa Tabunok area. Nagsunod ang auto nga nagsubay sa middle lane. Apan matod sa 24 anyos nga driver sa auto nga dunay kalit lang nga mi-insert nga laing tricycle kun ni overtake sa iyang atubangan. O garon di niya kini madasmagan, giliwag niya ang manobela sa gibanihon niyang auto. Nawad-an og kontrol nga maoy hinungdan nga midasmag kini ngadto sa tricycle tungod sa impact nalimbuwad ang maong tricycle. Nakaangkod og minor injuries ang 61 anyos nga pasahero ug ang 45 anyos nga driver. Hinuon nagkasettle ra ang driver sa auto ug tricycle, lakip na ang pasahero. Nag-amicable settlement naman po, wala man po biyahe sa ato ang katong katong naka-auto. There was it was amicable settlement between the parties, so we need to be aware of our surroundings and we need to make sure nga naka-defensive driving ta nga and maintain kanang distance yun sa usat-usa. Base sa memorandum gikan sa DILG, nga gialaw lang ang tricycle kung walay laing kaagian paingon ngadto sa iyang destinasyon. Isa naman todo gialaw sila pero kinahanglan igmagpit kanunay tungod kay ngayon lang giagian naa masa din na ang abay-abay nga mga sakyanan, naa po din na ang kusog nga magpadagan nga sakyanan. Oba ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.